Hi Sir Jem, good evening. How are you? Hello, good evening ma'am. Magandang buhay. Magandang buhay. Sir, since we are cooperative no, and then we are hindi naman preaching, pero we are parang reaching out people to be financially educated. Ikaw sir, sa imo ang personal na practice. Unsang imo ang attributes or character when it comes to earning money? Miss Universe na. Siguro ang perspective na ako when it comes to earning money ma'am is need nyo to mag-earn money or additional money munang nagsulot na sa cooperative is to save para sa future sa atong anak. Of course, ako as a father na ako ido ka anak. So, atong main focus karon is nag-change to sa atong mga anak like college education nila, like sa health prevention. So, Before sir, nag-start ka na ang salary is not that much compare sa karon. Medyo nitaas na siguro nitaas na ang worth no. With that gap sir, unsa ang imong naging character why you reach that point nga mas nataas na imong ang value when it comes to earning? So, siguro, sa ako siguro ma'am is, una is self-discipline. Like, if gusto ka ma-reach imong goal, mag-make ang sacrifices para ma-reach nimo imong goal. So, for example, ako before, start na gid as a government employee, nag-start ko as job order. So, di man ka pwede na diretso ka o regular. Hagim ka sa due process. So, as a katong job order po ko before, nikamot. Like, kung sa ihatag sa boss, trabaho. Bahala na yung mga negative comments sa mga kauban. Kay usually mentality sa tao is pull down. Kaya para sila ang musaka. So, di na siya ni may mind. Kung sa ihatag sa imong, mo nagdi mong trabahoon. Until such time nga makita sa imong boss or sa imong mga heads, worth it nga ipromote ka. So, para sa kuha ma'am, siguro nasa self-discipline, like, i-devote yun mo self sa imong work. Bahala na, huwag unsay comment sa uban. Bahala, ila pa kang itapakan or unsa. Basta kung unsay gusto nimo mura gyud imong upsod. So, katong, sa pagpaningkam mo trabaho, na-promote. So, matawag na gid. So, siguro ang sa pag-earn man is self-discipline. Like, dili ka pasagad og gasto. Mag-learn gid ka ang pag-save. So, which is in line kay siya sa atong program karon mga cooperative, which is savings. Katong na-mention ni mo sir nga dili ka pataka og gasto no. Is there an instant or a situation na you regret doing it? Katong pagpagawa sa kwarta in relation sa money, na ba instance? Yes. Like what? Sa ako among good is maingon ako sa kagaling is generous. Like mas gina-priority na ko ang happiness ubang tao kaysa sa kuha. Kay for example lang sa bonuses namo before dili pa ko married, single pa ko. Namin ma-receive bonus pero mas i-share na ko sa uban. Like mga gifts sa pamangkin or sa akong mga igsuon. So naga-share. So later na ko na-realize nga dapat nag-save ko para sa kagalingon. Kay pag audit for example nag financial statement or background check ka, naman kayo na-receive na dako nga kwarta. Pero asa padulong. So mura siya gulay napadulong sa kuha na murag na share nako sa ubang tao ba. So siguro dili man pud sa ingon siya nga pag mahay nga kay nakapalipay mo ko sa ubang tao. Pero sa karon murag dapat priority sa pud nako sa akong self, especially karon ako pamilya, so priority sa family pud. Katong na-mention ni mo sir na priority sa imong self. So at times or siguro panagsa na naging selfish ka din just for yourself when it comes to finance. Selfish sa akong self. Oo. Yes, ma'am. Oh. Kay sa akong gikan ganina is mas prefer na ko mo share sa uban. Munang if wato na walay na save para sa self. Kay atag man sa uban. Karon sir, mas nanigurado na ka. Yes, muna ang tungod sa programs sa cooperative. At least karon nag-start ko og save para sa akong self. At least og dagdag sa akong family.
Okay, sige sir. Lastly, unsay mo ang ma-share sa atong mga ka-niners na when it comes to personal practice na effective as well in doing personal finance? So siguro mga ka-Niners, i-evaluate at atong self kung unsa ang naata karon. Atong i-check unsa atong financial status, tama lang ba atong income. If in case kulang atong income, mangita ta pamaagi unsa na pag-increase. So mo nang kami diri sa among cooperative, ang Nine Rivers Cooperative, naami karon diri para mutabang sa inyo ha. Para pod makat-on mo unsa on pag-save o makadagdag sa inyong income para sa atong kaugmaon sa atong mga pamilya, sa atong anak, ug puhon-puhon kung mo retire na ta, at least na atay magasto. Mo lang to ta. Daghang salamat. Thank you, Sir Jan.